Matud pa, you don't have to see the whole staircase. Just take the first step. Tingali kining sugilanon sa akong kinabuhi, dili bag-o sa pananaw sa uban. Tingali ordinaryo lang kini, apan manghinaot ako nga sa akong pagsaysay niini, aduna kamoy mapupo nga pagtulunan. Panagat ang among panginabulian isip nagdako kami sa baybay. Apan adunay mga panahon nga walay kuha. Tiyo, kausta ko, partay, palitan mo gasolina. Maong pagpangutang sa tiyanggi, pagpamaligya og manok, o pagpamaylo ni mama kang bisan kinsa, aron lamang makakaon og makaiskwilami. Usa ka higayon nabungkag ang among balay tungod sa kusog nga bagyo. Ni adtong higayuna, nakaingon ko. Husto na, dili na ko ganahan nga makakita nila mama o papa nga mabalaka sa among kahimtang. Maningkamot ko, tabangi ko Ginoo. Tungod adtong hitabua, nanimpalad si mama sa Manila aron padayon kami niyang masuportahan. Sa Tanhay National High School nako nahibalag ang usa ka teacher nga naghatag kanako og inspirasyon. Sincero sa pagtudlo, buutan, o matinabang kanamo na iyang mga estudyante. Carlito, dong. Sir? Nakita nako nimo ang potential sa usa ka maestro. So, paningkamot jud maayo, dong. Maningkamot jud ko, sir, para kung paabuton matuman ang akong pangandoy nga mahimong maayo o respetado nga maestro masama nimo, sir. To cut the story short, I had the best years in life after that. Of course, dili smooth sailing ang tanan. Matud pa, no pain, no gain. Pero pinaagi sa grasya sa Ginoo og pagpaningkamot, nalampasan nako ang mga kalisod og hinay-hinay nga nakabot ang akong mga pangandoy. Karon, usa nako ka magtutudlo sa DepEd Tanhay City Division. Pasalamat ko sa inspirasyon sa akong teacher nga si Mr. Hirasol. Tungod niya na inspired ko nga mahimong usa ka teacher. Dili sayon ang kinabuhi, apan dili mo biya ang Ginoo kanato. Busa dili kita mawad-an og paglaom kay adunay maayong ugma nga gitak na ang Dios alang sa matag usa. Hoy, kumusta na mo kadtong? Ingaw na ko nimo, sir. Naklase na ta. Tanaan ko na mapalihan nimo nga maayo og buotan na teacher. Nahimo akong inspirasyon sa mga bata karon. Tungod sa usa ka maestro nako sa una nga maoy nahimo nakong sumbanan. Para ni Sir Arnulfo Hirasol, salamat sa imong pagkamaayo. Tinuod, ikaw akong inspirasyon. Hinaot nga nakatanong ko og inspirasyon sa inyong mga kasing-kasing. Tingali, ang akong sugilano nagpamatuod nga kun muluyho kita alang sa kaayuhan, ang Dios mutabang og mupanalangin kanato.